Miabot sa 350 pesos ang presyo sa sibuyas Bombay sa mga nag-unang merkado sa Davao Region. Sama na lang dinhi sa Bangkiruhan Public Market, Davao City. Sumala sa mga negosyante, nihit ang supply sa sibuyas Bombay, hinungdan nga misutoy ug saka ang presyo niini sa kapin 300 matag kilo, gikan sa kanhit 250 to 260 pesos matag kilo niadtong milabayng mga semana. Busa dakwang nahimong epekto sa usbaw sa presyo niini matag kilo sa kumprada sa mga negosyante ingon man sa mga consumers. Anaa sa 30 pesos ang tubo sa mga negosyante matag kilo sa ilang gikumprang sibuyas Bombay gikan sa ilang supplier. Nagmahal manggod kay ang ingon sa among ginakumprahan sa baksakan kay wala daw imported na misulod. Bawal naman daw nga kada mangumpra mi madugang 20, 30 hantod sa niabot og 320 ang among kapital. Pero maapektuhan manggod og maayo ang mamalitay kay untay para sa anak kapital namon nga patungan namo kuan 30 pesos. Ang uban mahadlok isa ka buok moabot og 15, ang dako 20, ang pinakagamay 8. Mao na ang uban magkonsumisyon na siya kung ngano mahal daw. Ang uban mag-ingon na kami daw ang nagbuot sa presyo. Ana lang. Wala ba yung mga reklamo ng customer nga Pure buyag wala man sir kay ginagmay mo akong baligya at least ang tao makapalit duha or tulo. Gaan ra sa bulsa kay gaan man gagmay. Bisan dunay pagsaka sa presyo sa sibuyas Bombay, giagwanta na lang kini sa customer nga si Laika Casanillo nga mopalit gyud aron duna siya magamit og masagol sa pagluto og mga sudan. Mopalit jud ko kay kinahanglan man isago sa sudan. Lain man pug walay Bombay isago. Sumala sa pipila ka mga namaligya, mahal ang ilang kumpra sa sibuyas Bombay. Rason nga mahal usab ang ilang baligya ug posibleng motaas pa ang presyo niini samtang nagkaduol ang Kapaskuhan. Dili kini ang unang higayon nga misaka ang presyo sa matag kilo sa sibuyas Bombay sa mga merkado kay niadtong Disyembre sa milabayng tuig niabot sa 400 hangtod 500 pesos ang presyo niini. Sumala pa nga ang planting season sa sibuyas sa Pilipinas, magsugod gikan Oktubre hangtod Pebrero. Ang peak harvest season magsugod gikan sa Marso hangtod Abril. Samtang Hunyo hangtod Disyembre ang lean season niini. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.